Abin niyo mga igsoon, kining atong pagpangalagad, atong pagsimba, pag-awit, pagdaig, pagsakripisyo, paghago nato di sa Ginoo. Kulang pagyud kay ni siya mga igsoon. Perting kulang pa. Wala pa ta sa kumingking sa tanang gibugti sa Ginoo sa iyang paghigugma niya kanato, sa iyang mga pag-antos, pag-ula sa iyang dugo, no? Sa iyang pagmahal, pag-atiman kanato. Kulang pa kaayo mga igsoon kini atong gibuhat, no? Ngamo na nga di kita makaingon, dili kita takos nga moingon ta nga ikapoy naman kulod, grabe naman ni, hanggo naman kayo ni, urag sobra naman kayo ni, dugangan pag mga pagsulay problema, di ba? So dili kita kaingon mga igsoon nga sobra-sobra na atong gibuhat. Kay kulang pa na mga igsoon mo na nga dili gyud makaingon ang uban bitaw mo ingon nga sobra naman yung pagpangalagad kada Sunday naman gyud mo simba, di man gyud mo muundang, di man gyud mo absent og simba. Kanang basing mulapas bay mo sa langit ana, di ba na mga ingana nga mga istorya mga igsoon. Imposible gyud kay mulapas mga igsoon. Kay bisan pa unsa pay kimason natong maayo diha nga atong ihatag tanan, kulang pa gyud na siya mga igsoon. Kulang pa gyud kay na di gyud ta mulapas bisan unsa. Apan kabalo ang Ginoo sa limitasyon nato ingon nga tao, kay kabalo ang Dios kay siya ang tag-iyan nato, siya ang nagbuhat nato, siya ang nag-create nato, kabalo siya unsay limitasyon sa tao. Apan nadawat na sa Ginoo mga igsoon. Ang gusto lang sa Ginoo nga bisang kulang ta, ang gusto lang sa Ginoo ang atong kasing-kasing wholehearted nato nga pagpati nga gugma atong ididikar niya ang atong pagpangalagad nga matinud-anon walay sagol nga hambog, walay sagol na mga pagpakaron ingnon. Ang gusto lang sa Ginoo katong pure, kanang tinud-anay gyud mga igsoon, bahalang nagkakulang-kulang ang atong pagpangalagad kay kulang man gyud bisan unsaon pa nato paningkamot, bisan pa tibok adlaw tibok semana patadi ta mo undang og simba diha sa Ginoo, kulang man gyud sa mga igsoon. Pero ang gusto lang gyud sa Ginoo kay nakasabot man gyud sa atong mga kakulangon, kay di man gyud pud nato kaya nga bugtian ang Dios. Ang gusto lang gyud sa Ginoo nga pure lang kita nga mga lagan niya, nga dili nato sagol-sagolan ug dili maayo, dili nato sagol-sagolan og mga makapahugaw sa atong pagpangalagan, makapahugaw, makapahiubos sa espiritu sa Ginoo, makapahugaw sa pananaw sa Ginoo nga mao ang sala, no? Mao lang gyud na ang gusto sa Ginoo mga igsoon, nga katong tinud-anay nga walay sagol, nga bisan dili ta perpekto pero ihatag gyud nato ang tibuok nga kusog, tibuok nga kasing-kasing nga pagbati di sa pag-alagad sa Ginoo mga igsoon. Kay ang Dios nay mopuno ana ang tanan sa atong mga kakulangon. Mo na kanang natong pagsimba mga igsoon, dili na ingon nga sobra-sobra nga wa na tay absent, sige na tagsimba, daghan pa na lahi pa ng uban nga mga activities sa church. Kulang pa na siya mga igsoon. Mo na nga nag-ingon ang Ginoo, ayaw undanga ang panagtigom. Kay kulang na undangan pa gyud samot na. So mo na nga atong pagpangalagan tarungon nato, i-check nato kanunay atong kasing-kasing, dili nato sa gulan mga igsoon, ug dili maayo nga mga butang o mga daot nga espiritu, kinahanglan pure atubangan sa tinud-anay nga andam gyud makigbisog ug maghinungsol kung naa man ganito mga sipyat, mga mali nga kay tawo ra man ta mga igsoon. Ano na gusto sa Ginoo, akseptar ta mga igsoon kung unsa man ang naa nato nga nakumit nato nga dili maayo sa Ginoo. Atong ihatag sa Ginoo, i-surrender tanan sa Ginoo. Mo gusto sa Ginoo nga mahimutang masurinderon diha sa iyang atubangan, matinud-anon, mahigugmaon sa pag-alagad kaniya. Kana lang ang gusto sa Ginoo mga igsoon, kay malipay ang Dios nga siya alagaran sa iyahang tanang mga katawhan nga gipangga gimahal niya. Kay ang gibuhat sa Ginoo, grabe sobra-sobra gyud ang gibuhat sa Ginoo mga igsoon. Kabalo ang Ginoo nga di nato na mabayaran ang gibuhat nato. Kabalo gyud ang Ginoo. Ana mo na ang gusto lang sa Ginoo, alagaron sa matinud-anon ang Dios, simbahon nga tinud-anay, maglikay sa sala, maglikay sa unsay angay likayan, mga butang ining kalibutan na, ang gugma sa kalibutan, mga buhat sa kalibutan, likayan gyud, mao ra gyud nay gusto sa Ginoo. Dili gusto Ginoo sa gola nato dili maayo. Nga mga igsoon nato pagpangalagad ato kining didikay sa Ginoo, ihatag nato ang pinaka the best para kanina, para sa kahimayaan sa atong buhi nga mahimutang panagkingnan pod sa iban. Hallelujah. Maayong gabi.